Ang message kanina ni Divine Master binili Senior na ganayon siya nga nakailakan ako magpakailakan ako o kan dili magpakailakan ako dili jud kana magpakailakan rin kanako kaya siya nagtugan sa walay pagtugan o siya nagtago sa walay pagtango siya naglimod sa walay paglimod ng kalibutan na daghang mga misteryo mga tanghaga ng kalibutan na wala na bantay uban na iliw kinsa jud Sir Benicio kita Divine Master Benicio Senior Master King of all Kings Master Memborek Junior Divine Grand Master Master Madonic Universe sa tanang espiritu ng sa langit sa yuta sa serpinis sa kangilis sa langit sa yuta masantas santos nga tanan bano mga nato nga matagkaron gunya daghang mga tanghaga o mga misteryo ng kalibutan na angay na itong mabantay ng madiscovery dipindi ka na sa pag-estudyo ng kalibutan na basta ako lang gihimo ang tama o gipasabot ko kamo sa kamatuoran kung sa unod jud sa kapunungan gikan kanito hangtod karon akong gipost sa FB o akong gipost sa YouTube ang tanan mga misteryo mirakulo kung kinsa jud si Benicio ang tulo ka personal sa Santisima Damo ka ng Diyos tanang Diyos tipo kalibutan sa sigot material kamalig spiritual ning kalibutan na kini ako mga kinilkig tambal kasi na klaseng virus, na klaseng sakit o balatian ang binuna sa tao. Dugay sa mga kuning nga panahon nga ako sa gikilkig hilabihan kalisod ang pagkilkig mga samad-samad pa ka tungod sa kahait sa ikog sa pagi ang gigamit kini siya natuyo dyan ako kay ako na nagipangandaman dahil sa taas nga panahon kay dugay ra gipamulong sa Ginoong Dios Divine Master Benicio Senior Master King of all Kings Master Memborek Junior Divine Grand Master Madonic Universe maabot ang panahon nga tanang klaseng balatian dili na maayo sa ordinaryong doktor tungod kay kasagang sakit karon ordinary sickness na mo na karon ako nang gipangandaman mo na ako nangalap jud ko is nagirmitan nyo ko diri sa mabagang katawhan sa kalibutan ako panagway hugaw ako halos sama sa trapo yung tanawon apan akong kasing-kasing hinlo kay wala ko'y bisyo bisan gamay. Iko lang ako nagpasabot o nag-studio ko unsa unod sa kalibutan nga gipuy na ako nahimutangan. Kay kung wala ang Ginoong Dios Divine Master Senior Master King of all Kings Master Memborek Junior Divine Grand Master Master Madonic Universe kini kebalo na ako karong wala usab kini tungod kanila mo na nakibalo ako na-discover na ako ang klase-klaseng matambal madipinsa pa negosyo tungod sa pag-studio gikan kaniadto hantod karon daghang salamat may buntag kanatong tanan. O kini siya mo kini mga infinito Diyos ng mga dahon nga ang makatao nga makakuan sinumulan sa lana niini nga dili na matigulang magpabili na siya siyang panagway ang kalibutan na o kini siya mo kini mga dahon sa infinito Diyos nga ang tao kung makainom sinumulan sa lana ini magpabili ng panagway dili na matigulang antos kanturan daghang siyang tambal sa tungkol kaliyon nga lawas mo kini i-mix siya sa inumulan sa lana o kinilkig aron dali maayo bisan usang klaseng balatian sa tao material mo spiritual sickness o material sickness nin kay butana so kay dugay na ko ning ipangdaman tungod sa pagsalig nga ngari ka na ako sa Ginoong Dios Divine Master Benicio Senior Master King of all Kings Master Memborek Junior Divine Grand Master Master Madonic Universe sa tanan nagpaliw ka na og gikan sa laito sa yuta. Daghang salamat yung pagsalig ka nako. Igo sa presentar man hibalo mo sa unod o ang tambal sa bisan sa klaseng mga virus o mga balatian kay karon mo kini simbol ako makinilkig. Daghan kini sa klaseng ingredients. Adi siya kini siya tambal siya ang mapinsala sa virus iyang i-recover gikan sa imong panit dugo unod bukog ugat o tanang internal sa imong lawas yang i-recover sa pinsala sa virus kay kung tambal lang nga walay pag-recover halos dili gyud maulian ang lawas sa tao man kini akong gipangandaman kay sulod sa taas nga panahon daghang salamat ug mayong adlaw kanang tanan material spiritual bininyagan ang bubunyag ginsalang to siyota daghang salamat.